Sa asa nga Tapos naa Central siya Church? misis nga gipasabot sa kuha. Okay? Unsa di pasabot sa Daniel 12:10. Okay, Daniel Kapitulo 12 sa versikulo 10. Atong basahin igsoon ha. Daghan ang nagahinlo sa ilang kogalingon og nagaputli sa ilang kogalingon og nangaulay apan ang dautan magabuhat sa hilabihan kangilad og walay bisan kinsa sa mga dautan nga makasabot apan ang manggialamon makasabot. So unsay imong question ani igsoon? Unsay bot pasabot ani? Tapos wala ko kasabot kung sa ako iupag. Okay. Mao na niyon ko sige lang kay Martis, manawag ko kay Pastor Chris para patabton ta. Okay. Pangutan siya kung asa iyang derivation, kung asa ang iyang puntaryas dalan. Kay nagadepende man gud sa iyang interpretasyon, didto man nato siya tubagon. Pero muhatag og initial nimo. Kinin Daniel 12, ang gisgutan niini sa last days. Gani si Daniel nining panahon na naluya o niya sa iyang pagkaluya tungod kay wa siya makasabot sa iyang mga pananahon. Gipadala ang manulunda, gipa-explain kang gitawag nato og Daniel og matud pa sa Daniel 12 versikulo 1. Sugod ta sa 4 na lang. Apan ikaw o Daniel, himo ang tinago ang pulong og takpi ang basahon. Unsa nga basahon ipatakop? Ang basahon ni Daniel. Bisan pa hangtod sa panahon sa katapusan, daghan ang mudalagan nga dunganhi og muuswag ang kaalam. So ang kapitulo 12 sa Daniel naghisgot dili sa kapanahonan ni Daniel. Naghisgot sa atong kapanahonan. Ngano makaingon ta sa atong kapanahonan? Kay nag-ingon man ni nga takpi ang basahon. Kay wala man masabti ni Daniel kay propesiya man sa katapusan. Ang mga tao mo, dalagan ngadto nganhi og ang kaalam mo uswag. Meaning to say, ang kaalam sa pagsabot sa propesiya ni Daniel, muuswag. Og sa atong kapanahonan, nag-uswag nining panahona. Now, sa panahon sa pag-uswag nining nga panahona, mauni nga naa kay mga basa, for example, kaning mga versicologist, daghan ang nagahinlo sa ilang kogalingon, nagisgot na og mga taras sa tao sa atong kapanahonan karon. Now, karon, muna kay taas-taas mo ni ang 12, kung kinilang iyang pangutana sa versicologist, self-explanatory man dili naman ni siya angay nga ato nga gitawag tokyon pagayo kay masabtan nimo no daghan ang magahinlo sa ilang kogalingon og magaputli sa ilang kogalingon og magaulay apan ang dautan magabuhat sa hilabiyang ngilad. Self-explanatory man nga sa katapusang mga adlaw na ay mga may gugmaon sa ilang kogalingon, hinapi, tigbagawal, hambugiro, tampalasan, dili mahigugma sa maayo, inay sa Dios unta, muna nakakuan sa, gitawag na itong 2 Timoteo 3, versikulo 1 nga to sa 5, mga taras sa katapusang mga adlaw. While nasa taras sa katapusan sa mga adlaw, alang sa mga matarong. So, kining Jes, nagisgot og matarong, nagisgot og dautan, in the context of Daniel chapter 12, sa katapusang mga adlaw. Okay? Tingali, naapay gisgutan ninis versikulo 11, versikulo 12, nga nagisgot sa katapusang adlaw, nagisgot og gitawag na to 1,290 days, unya a day is a year, nagisgot sa 1,335 days, unya imo makita nga a day is a year, Ezekiel Kapitulo 4, versikulo 6, unya musangko na dito sa 1840s, nga di nigimaw na ang salin nga iglesia. So, since nga imo pangutan na versicologist lang, ako lang gi sidebit gamay ang versikulo 11-12, kaya waman imo gipangutan na, pero hopefully, basig connection ni sa imong gipangutan na sa versicologist. Balik ka ni Maigson kung nakay follow up. Mao lang, Pastor. Daghang salamat, Pastor. Daghang salamat usab sa gikan sa Cyprus, no?